Hi guys, good morning guys. Nahumana na ginatog limpyo ang atong gas rinse guys, pati ang sa ilalom. Gilimpyon din nato guys para sigurado gid nga wala na sabaw sa inununan kay ang sabaw sa inununan guys, baho ang hit mo nang gilimpyon ako maayo. So karon guys, ako ana ning panglimpyon ang mga kaldero kay para di mapuno diya. Ning kani sabuan ako nig utro guys. Hay, Diyos ko Lord na akong mga kuan oy Ginoo ko. Minggani guys kay nagpalit ko og duha ka suka guys. So napatay usa ka suka nga nabilin unya sa buwan nato ni ato ang inununan og utro kay yabo man ang sabaw ani ni piring. Iahat ngani napay suka isa o. Mopalit kog suka guys, sobra-sobra man gid kay ganahan man guna sila guys nga ilang pagkaon sa akong mga for babies. Taganon ang sabaw mo na nga. Mopalit kog suka, duha tulo gid na ala na nadako ang kuan. Gamay ra kung isabaw ani guys kay ngano ang ako ang miming ay ihurot lang ni kay mayabura gihapon guys makuanan. Nakalimpyo nung kog ahat diri sa ato ang kusina. Nakalimpyo kog sayo ahat. Ako aning timplahan og utro guys kay atong Rosel guys, luoy kaayo, di siya pwede atong isa ka sabaw kay nadaghan akong timpag suka ay kaning bitsin. Una, timplahan akong utro. Kay gabi ilami kay ang kaon sa inunan nga bago nga gigamay ra na akong bitsin din ang asin mo ay kong gidaghan. Lami kay ang kaon guys. Butangan na to gamay ng bitsin, gamay lang jud kaayo kay musuka ra bagyod. Musuka o daghanon ang bitsin guys, luoy kaayo. Imbis gana iyang kaon, mawala inong gana sa iyang kaon tungod sa kuan sa bitsin. Masuka niya guys ba? Ma-backfire niya. Backfire. Una nga, gamayin ra nato og asin o bitsin. Ang asin may itong daghanan kaya na sila dagang asin guys. May lagi mawalang agas ron guys kaya nga to ang mga dugi atong pangliguon. Giguman ako diri dito na ako sa gawas. Magkitaw-kitaw, magkuan ko dito, mamanwas ko daan. Pagkahuman, na kung banwas, magligo din sa mga dugi. Guys, sayang kay itong sabaw ba? Yabong piring, giahak ni si piring ay. Awa dong. Nya pa mangkaon hawa. Ano nagbalon baka to si banana no. Wala na ko naka-prepare sa iyang kape sa iyang balunan kay na. Diri na ko naka-focus sa inunan nga gi. Yabo ni piring. Tangan na to sa bago turo. Kaya gini si piring ay. Na permente na siya busog. Dili na ko na ibutang hala nahurot kaluoy kay gutom pud ay si Mike. Saan ko ano? Nalalimpyon ang atong ilalom sa gas range ug ilalom sa rep. Kay ako ang limpyon, ibutangan ako pabrik para humot. Para mawala gid ang baho sa inunan. Diri na pud ang ako kuanon sa diri na pud sa kuan nato ang limpyuhan ang kani atong banggira na pud guys. Dahil kaluto ana ron unan guys. Ako adayon nang kanon si Rosel kay gigutom na si Rosel. Ikaw nya ra ka. Sayo pa kaayo. Alas 6 pa oh.
Unya ato sa ning ibalin diri kay ipasudan ako ning George unya tanan. Kay sayang man. George ray mukaon ani. Na para lami kay ang kaon ani. Ayang silwal. Gamitan na to ni silwal guys kay nipilit ako sa nunan ani guys. Kay butangan na to atong hinis. Kabuyon ko sa kuan guys sinununan kanang dugay na bitaw. Kanang init-initon siya guys ba. Kabuyon ko sa baho. Ilabay na ito ng ubang kuan gatibugol. Di man ni magamit mga ang kaning uli nga gamit ni kay hinis mas kaldero maputi ang kaldero ani. Tangan na to kani bahinis ang kaldero para maputi gid siya guys. Dayon sabon. Ana. Yan ana dayon. Para makuha ni ang kaning namilit bitaw niya sa inunang guys. Kani ba kani mga ingon ani o namilit para makuha. Guys. Hindi makuha itong mamilit guys. Oh. Ayun, ato ada yun yung kuanan guys. Sagnag na ayo. Kumukuti-kutitak nyo rin guys. Muna iyang kuan guys. Muna. Unya humanan ni kumukuti-kutitak ni. Muna ang before. Ang after ang nagsinaw ni. Mitras na apay agas ato na ning hinisan atong kaldero kay unya mawala naman ang agas niya guys. La Mickey! Ang layas na, pag ikain ng pills. Mickey! Ang layas na si Mickey guys. Pag ito kain ng pills guys. At ito sa waswasan. Puti-puti na siya guys. At ito pa ning usuhan. Para maputi din siya guys. Isa na tag-uling. Naan og uling guys. Ana guys sa uling. Ay dakong uling diri o ni ara uling. Mo ni ato inos-nos para maputi.
Ang siga sa gas rin nga usab man gud. Puti man ron naman ani. Uy, unsa na yung gikaon? Unsa lay mapuanan sa baba ba? Unsa lay mapuanan sa baba ba? Ikaw ron mo na lang ta karon. Hanapin nagugaw-hugaw diri pag gani paglimpyo nato, hugaw na pod. Init siguro kayo ron panahon na kay. Pati pagkuan sa kuan, init na ayon. Guys, pati ang lubos kaliro guys, i-apil og linis guys. Ya, puti na kay tong kaliro guys. Gayon, itong sabnan para mawala ang lansa. Iwanan na po Clorox guys. Uy, ang taklo pa dyan. Ay, ito pa din ko ano. Okay, mawala ko yung pilit. Tulo. Tinawag sa banana. Sabi sa banana. Wala na. Nanawag ako ma'am. Wala na. Guys, ang atong taklo. Thank you na. Okay na guys. Alright guys, di ba? Limpyo na kay tong kaldero. Dili na hugaw guys. Di ba? Ana, mitras na pay agas limpyuhan kayon kay para dili alang-alang nga pagkalimpyo. Guys, dayon diri na dayon tao atong trapuhan dan limpyo na sabni. Natulo-tulo mana taglimpyo.
kaita guys. Hoy, Rosel. Ato ang sabnan guys kay para ang inununan mawala jud ang baho. Kay naamang gyapon baho gamay guys, manang ato ang sabnan. Na patumba na eh. Bukal na. Bukal na to inununan guys. Timbutangan din nato nig daon ni ron aw. Okay kaayo. Aw pabrik di ay didi day daon ni. Imna daon ni. Iperte ng pagkalimpuha. Walang baho sa inununan. Basta kanila laging kuan lagi kaning Clorox. Wala yung baho ano. Na to gamay. Saba pa na sila. Hindi ko na sila diya. Katarang na tatong cellphone. Kaya nagpakilid na. Okay. Ito ni. Tuan lang kay. Rosel, gawa sulod sa CR ba? Hugaw kay na mo kay pagpanglimpyo na ko guys. Si Rosel guys gawa sulod sa CR. Unsa di ka na siya? I-off sa din akong gasol. Limpyo na itong banggira. Na. Oh. Trapo-trapuhin natin, ganyanin. Para malimpyuhin. O, diba? Ay. Iihian na ba ni? Iihian na ni guys ba? Ang trapo. Iihian na yung trapo, Rosel. Baklay-baklay na po siya. Manginit siguro na siya. Ganina raman na siya. Solid. Darao, darao. Sige, darao. Na. Kaihion na siya. Di ay maulay ngalakaw-lakaw sa Inday Rosel. Kaya guys, di nabantayan ako siya. Maulay itong lakaw-lakaw siya guys. Kaya kaihion siya. Mangihi na. Galibot-libot sa trapo na mangihi na. Lingkod na, ni plaster na. Ayaw, kaya iyang bisyat ag iyang pipi sa matrapo. Na. Guys.
Dugay kinamang magpangihi guys. Unya pa na dapat mahuman. Na? Pag magpangihi na niya guys, magdagandaga na din na siya guys. Mura na siya gigukod. Inaana na siya guys. Iwaso na ito niya itong trabaho dire kay. Maghulatan na niya, pagtindugayan mahuman na. Umana siya guys, umana siya. Yan ang gikahig ang trapo guys. Ako rin na butang yun. Dagandagan din na siya ron guys. O tuaraga, dagandagan. O una siya, yung human yung pangihi. Na. Sigang mata guys. Inanan na siya din, banhaan kay na siya. Mugawas ka dahay. Ikaw. Ang tanawa, rabi ni si George oh. Nuno away George day ha. Nuno away George. Gawas si Inday, gawas po si George. Rosel, magsikikiat niya. Mawaw karon. Butangan na to pabrik ang ato ang banggira guys para humot. Dayon ang kato iyang ang spray ato sa ning butangan og pabrik and hukda naman yung pabrik guys. Murag naguba na po ang spray ay di naman kayo matuyok. Ang spray guys, guba na po siguro. Minsan na po na yung sprayhan ni ay. Hindi na po na siya masuyok. Napod siya musuyok og kuan. Guba siya Palitanan na po ni. Kasi maulian na ni unya. Tangan lang nato. Guys, nagito siya mukuan guys. Ano ka nino? Sa mukuan na niya. Na ano na to pero ni. Maalian na lagi siya guys Bahalag hinay. Maulian na ni madugay. Nakuanan ra og hangin. Maglugos, di ra ba jud ko gana maglimpyo gulay spray guys, maglisod ko. Makuan ra ni unya guys, ay ato na taod-taoran. Libang. Si Rosel guys na libang. Pero good kayo pag humanyag pangihi, libang na pud siya guys. Tura guys, yung plaster. Nalibang among osyel. Ning plaster. Ilo ta ha. Ako nang iluhan guys. Iluhan ako guys. Kay magdagandagan ra ba na dayon guys. Iluhan sa nako guys. Kay ito dagalupad-lupad. Dagandagan si Rosel guys. Inaana din na siya humagkalibang og mangihi. Dagandagan. Kung giiluhan. Sino oras? Pagkaan unta na ko daw mga dugay. Yan ako liguon.
Kaya pa siguro ni mawala ang agas. Muta kay na itong bandira guys. Ibutangan man ako favorite guys. Tora day si wakwak dito oh. Si Mickey day mo ning layas na pod. Ayun na ako to pil si wakwak guys kay. Ning action na pod rabag kalaagan. Mana guys. Ayun sa nato si kuan og pills. Kani puson sa dining ano kuha sa tissue. Dara. Ito ang ikuan ni sa CR. Kay bawasan din nato. Kaya alam na ko na isla sa CR guys kay sa basura man imaho man akong basura. So diri ra na ko na i-plus din ato aga yung samnan ganyan. Guys. Okay lang. Ito pala ang mamahal. Ito ang samnan diri. Dili ra man imang sa ulan man. Nang limpyo na ko dahil sa CR kagahapon guys. Ako na rin. Ay, kaya diri man ko nang labag gahapon kay init ko sa gawa. Nang limpyo na ko na diri. Ato na lang banawasan para banawasan dira. Guys. Ito mga kapantihan ganyan para sa dugo. Na kay idugo man ta guys. O gidogs man ta. Butangan na to ni tubig dire kay mo inom man ni dire kung mga lubi. Then kani akong gihumulan, ako na ni labahan. Na puti naman ni okay, man naman ni laba kada hapon. Ang ako man ni kuanan sa ko ang dogs. Diana sana ang cellphone guys. Pati dito kina ko ani duro. Ato ning kusan kay ato ning tapungan. Pasensya naman akong balde guys, so ana nagkolor, ana nag-brush guys tungod sa kadugay pila na nakatuig. Pila mi katuig diri guys, maupo na ka diri na among balde. Nana sa mga 18 years kay 18 years naman po ni Dega Puyo sa kaming balay na mo in GT. 18 years na po na siya. Then kani akong nahumulan guys. Ako ning yabo sa Paris. Wala man yun, nakakuha ang kuanan niya. Butangan din sa chlorine. Mula na to chlorine guys kay ang mga dogs. Mga ano lang ni chlorine eh. Kaya kaayo ang dogs. Mga siya guys eh. Akong ibutang mo dali nga chlorine kay ang color safe. Nawala ra. Naano na chlorine.
Mm. Ang bahala ka guys. Ah. Guys, okay na, wala na siya dogs. Hindi rin. Tanawa guys, nangagisi na guys, pang dugo or manggunin na ako guys. Muna akong gamiton o. Dogs, unscrews. Muna akong gamiton kay haong kaayo good. Buot ba? Nakan akong panlakaw na to, lahi po na akong gamiton, anak. Nawala na siya. Nawala raman. Pahiran o chlorine. Di ba? Okay, kaayo. Na, di ba? Nana. Limpyo na guys. O anak ba? Yan, ato din pakngan. Kani, ihumol ni sa utangan ako diri gamay. Di kani mo ni akong ihumol sa tiris kay naman ni chlorine para ang mga ihi dito, mga wagtang. Ala, sana. Makang ka guys, may tras na apay agas. Inunya na po, dapit. Mamuan ko sa atong, unahon na lang din ako ang mga bedsheet guys. Kaya ano, wala sa akin guys. Ano ang pinalihat eh. Ang kamunay chlorine. Atong pakungan. Mana guys. Oh, diba? Oh, mana. Akong banana malikot, eh, na niya kuha ang buhok ng atang na sa kuan ba. Sa daan nga mo, gintawahan na ako na wala pang nasa subuan. Ito mo na usay sa kuto, hindi ko na wala. Yung style. Kani ato ni ikuan sa tiris. Kanawasan na po ang tiris guys. Ihumol sa nato ang kaning tubig dito kay para ang ihi masulok niya. Ay, ra guys. Ato ta sa tiris. Oh, dagul diri oh. Drop on is dagul takalag pangihi. Masa na to. Gamit walay ikuan.
Guys. Ay, George. Anak ra, George. Kayo, mabasa ka diri, George. Ay, Diyos ko, Lord. Nga, sa nato ni kay para ko ang ayan. Mickey! Hoy! Inday! Gara oh! Inday! Ilang hilabtan si Mickey, bongbuang. Balik ta sa sulod guys kay ihomo sa manako na diha guys. Ikaw po dagol patakar kag pangihi kana imong tintin ron putol jud na ron. Mickey, dali kay mag-inom og kuan, tambal. Na sige na laag pa. Maimpas jud ka diha kay balo kang may mga killer kay iring diha. Maglaag-laag ka. Li. Nako ni mo Mickey. Na, dali. Oh. Kan asa ni oh. Na kay nawa nakitang lubot nimo. Pagkanon sa nako si Wakwak guys. Wak. Guys, sumana ta sa CR. So, ako naghimulan among terrace og tubig kani ato ning ipuno. Kay para sa dito na sa terrace nato guys, dayon diri sa ta sa kwarto guys kay ang agas ning hinay na guys, ato ning panguha ng bedsheet kay ato ang kuanon guys kanang baylo kog bedsheet akong humulan na guys. Ang bedsheet na mo. Kani ato ning panghumulan. Paknga na to ni kay para mawala jud ang baho ug ang ago. Ang kuan sa atong iro nga balahibo. Nya dali ra may mawag ang bedsheet guys, wala man sa banana nag-work so mausab ni ang colors tong bedsheet ani. Kay ako'y mamutang sa bedsheet niya. Guys, wala pa man dahil ko kainom og vitamins di ay. Limot ko. Hinay na gid atong agas guys, murag dili pa gid makaligo atong miming, atong mga miming karon guys. Atong agas ay miming, atong mga dogi. Mo di pa gid makaligo ron kaning hinay na atong agas. Baka unya dapit mawala na. Importante kani mahumon para unya malabhan ako pag kuan ako na dayon waswasan kung moagas ugma or dili kuan na tong waswasan dayon. Guys na ato anani kuanon guys ini pangwaon guys kay para at mawaswasan na. Hoy, naman na. Yan guys. Dara.
Butang sa nako na diha kay magkuan sa tubig. Kani butangan sa nako ni. Puno ra kaayo. Ana lang. Kani pwede na ni. Ipuli na ko ning isa ka palanggana punoon sad nato kay para unya yang manghugas ka di ta maglisod og tubig. Puno man tanan atong ilimnon akong ilimnon. Guys. Ito man Mike. Mait pa ka. Ako sa silang ko nagpagkaundaan guys. Unahon ako kung mga mini. Ano ko ang plato? Ano nila? Ay, nawala. Ako sa silang timplahan. Wala naman po di ay po di ay guys. Mahurot na. Timplahan na to sila. O rice. Kana ilang cat food mong good guys. Kung mana sila pamahaw sa rice, balikan na ilang cat food. Pag snacks ranin nila. Para di sila magutman. Anak guys. Si Banana, ang nakalungag ka ganina kay akong giignan nga, ikaw siya paglungag kay tulog sa ako og continue kay nakatulog ko gabi, ikadlaw na, alas 2 na. So, nakamatar gihapon ko guys kay si Piring guys, mo lagi ito, giyabong inununan unya. O si Banana palimpyon guys, wadyo ko salig anak niya mo imulimpyo kay ngano, dili matarong. Dahil ra gid nilimpyon, dahil ra nilimpyon sa laki o sa bahay sa. Dahil ra nilimpyon sa bahay o sa laki guys. Una nga. Ako na lang gigintay ng limpyo guys. Kaya para matilok ang buling no, di natilok. Pati sa ilalom akong gilimpyo kay kung siya to guys, ang gas rin sa limpyo, ang ilalom dili. Mura ra gyud puguan ng limpyo kay ang ibabaw ri limpyo, ang ilalom dili. Ana ba? Bugaw ra gyapon. Eh, guna nang istorya nga, naong regalimpyo, ang ilalom, nanimaho. Anak ba? Mura nang ano, gawan. Anak. Buoy na lang ta. Limpyo kaayo sa gawas, guys. Inya sa anong panimalay, pati mo gawa. Sakto na baka niya ko yung unan. Tura di guys. Oh, sa rugo di Mike. Isa magkuan ba kay nakakaon ra ba ya gyud nya kana lang hindi makahulat bitaw. Kaya ba og giuna ta mo kuan. Ayaw ha no ha. Giuna kita mo timpla o. O gani giuna kita mo timpla no. Giuna na ko sila timpla guys kay kani si Mike sa mukan kay ni guys. Nara o bukog to, bukog. To kanan yung bukog. Nara o. Dili na po ikong bukog kay kanon. Igukod lagi sa mga dugi sa gawas kay laagan man. Na muna laag pa more. Di igukod ka. Init man ay giatot. Bago pa mong gunay na luto inunan guys. Kuanan akong sabaw kay iyabo man good. Woo! Init man. Agay, kainit. My God. Di pa ni kakaon si Inday Rosel, ani, kay init kaayo. Yanan ra ba kayo ni siya mukaon, basta bagong luto ngayon yung unan. Si Inday Rosel. Di ara na. Anak ra na.
Dali, Miki. Init pa ni. Oy, ako sa tape hopon lang, guys. Kaya si Rosa, sigurado ko, gigutom na na. Murag wala na gyud nagaawag si Bots, guys, kay di naman kaayo banha. Murag naulian na siya sa iyang uwag kay kusog naman pud siya mukaon. Dali diri oh, Miki. Rosel. Dali day. Dali na kay mag-eat na. Tura. Eat na mo diha. So guys, diri ra tataman guys. Thank you so much sa akong mga subscribers, sa akong mga solid supporters. Thank you so much ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.